Maayong buntag kanatong tanan. Aniya na kita karon sa makausapa sa unang Domingo sa Adbyento ang pagpaabot sa atong Ginoo. Kining pagpaabot sa atong Ginoo nahitabo na ang unang pagpaabot nato niya pinaagi sa maong bituon, ang bituon sa banag-banag sa kaluwasan. Gisaysay diha sa sinulat ni Isaiah nga mao ang bituon sa kabugason. Og nahitabo gayon ang pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagkatao. Ang ikaduha natong pagpaabot mao kini ang iyang paghukom alang kanatong tanan nga mga buhi ug patay. Mao kadto ang katapusan nga pagpaabot nato kaniya. Diin sa hingpit atong madawat ang atong husgar kung kita maluwas ba o kung kita ato aba sa laing bahid. So mao nga niining kapanahunan sa Adbyento, unang Domingo sa Adbyento, ato gayon tagaan og angay nga tubag ang atong kaugalingon ug kung unsa gayon ang atong motivation, unsa gayon ang atong intention, ug unsa usab ang atong goal. Motivation, intention, and goal. MIG. Motivation. Nga sa atong pagpaabot sa Ginoo diha sa iyang pagkatao, nga diin nahitabo na kaniadto apan atong gisaulog gihapon karon. Tungod kini kay ang Ginoo mitudlo kanato diha sa mga sinulat ni Isaías nga magmaandamon kita sa iyang ikaduhang pagbalik. The grand finale mahitungod sa laraw sa atong amahan alang kanatong tanan. Nga diin ang atong kaugalingon, atong pagaumulon, pinaagi gayon sa mga pagtulunan sa atong simbahan nga gibilin sa atong Ginoo aron ang atong kaugalingon maugmad. Maugmad gani ang atong kaugalingon, ang maong laraw nato diha sa pagkat-on mahitungod sa pag-abot sa atong Ginoo, duna gayud kitay mapupo. Diha sa atong pagsunod kaniya, nining kapanahunan sa Adbyento karon, siya nagtudlo kanato pinaagi sa atong santos nga ebanghelyo. Una, pagbantay. Ang pagbantay nato dili kini siya nga kita mubantay lamang sa gawas, kundi mubantay usab kita sa sulod sa atoang kaugalingon. Nindot ka na nga mubantay ka sa gawas, apon ato usang tan-awon ang atong kaugalingon. Kung makasarang ba kita sa pagbantay sa gawas, basi bayaong nibantay ta sa gawas, unya nakuyapan dayon ta. Not well motivated ang atong kaugalingon o giunsa nato kini sa pag-andam. Ikaduha, diha sa atong laraw nga ang pag-abot sa Ginoo dili gyud nato masaypan, dili nato makalimtan, atong ibutang sa atong kaugalingon nga ang Dios mihatag kanato og paglaom, hope. Ang paglaom natong matag usa mao kini ang danag sa atoang kanunay pagpanaw diha sa atoang gipadulungan, o mao kini ang danag sa kanunay natong paningkamot nga diin ang atong kaugalingon adunay makabot ngadto sa unahan. Samar ka na nga ikaw nagluto og donut o balikotsa, nga diin sa imong pagluto niini dunay jud kay tuyo, unsa may imong tuyo sa imong pagluto, nga ikaw makat-on og unya sa pag-umol na nini, sa paghimo na nimo, daghang kag nahimo, wa ka mag-expect nga sa gidaghanon sa harina nganong nidaghan pagyod ang imong nahimo nga balikot sa o donut. Syempre ang singot na apil na gudto dito, so niapil og katubo, so nidaghan gyud. So mao na to, pagtanaw nimo ay imong giihap,
ang imong igbabaligya nga dunat og balikot sa uy nanubra. Sa ato pa, ganansya na. Hay, salamat Lord. Kay dako-dako akong ganansya ron. Nag-expect ko nga naara sa mga 30 ka buok. Nganong niabot manig 50 oy. Tungod to sa singot nga ni apil ngadto sa imong pagmasa. Sa ato pa, ganansya ng daan. Unsa imong motivation? Nakaton ka og naakaroy pangandoy nga dako ang imong halin. Tinuod dili. Aber ato ko nang tan-awon og dako magyod. Imo nang gibaligya. Pagbaligya nimo ngadto sa gawas, mao na kadto nga daghan ang namalit. Pagbalik nimo pag-ihap sa imong ganansya og sa imong kapital. Alkansi man. Ngano ka ha? Sobra man tong akong gihimo. Nanubra man to. Pero ngano karon pag-ihap alkansi man? Kapital raman ang ganansya wa naman. Asa man di ay? Oh, di ay. Hibaw na ta kunsa. Dili ka kahibawong manukli. Na. Ayo ka na hurot. Apan nganong kapital ramay naa ang ganansya wa naman. Di ka kahibawong manukli. Ergo ayaw paninda og di ka kahibawong manukli. Kung sa may angayan ako, Pader, igo radyog ka sa pagpalit sa balikot sa sa to sa ma'am? Donut. Oh? Diha radyog ka kutob. Mag-atang lang ka, kinsay naghimo, mo palit ka. Di ka pwedeng maninda. Pwede ra siguro kang muhimo og balikot sa og donut kay singtanon man kay ka. Apan di ka pwedeng mamaligya. Kay di man ka kahibaw manukli. Ikaduha nga punto. Atong hinumduman nga sa atong kaugalingon sa matag karon og niya diin kita nagpaabot sa pagkatao sa tong Ginoo sa iyang kasaulugan dunay angay nato nga tan-awon. Oh? Doon natay tanawon kay sa matag lihok doon namang gyud tay toyo intensyon tama sa tong gihimo karon natay misa naatay intensyon naay nasulti og wala og nahibaw tang tanan mabitaw na mingo dayon ko nga og sa atong tagsa ka mga katuyuan nga diin gidawat kini sa Ginoo gihalad sa iyang sulugoon ang pari nga maoy mo paabot niini ngadto kaniya unsa man poy ang inyong tuyo nagkaabot og nagkatakdo ang tuyo pud pare sa may tuyo niya nga ang inyong mga tuyo mapaabot og dunggon unta sa atoang Ginoo nga diin sa tanang mga buhat nga atong pagahimuon niining kapanahonan karon sa Adbyento sa pagpaabot sa tong Ginoo kitang tanan ang atong tuyo matarong ang atong tuyo lunsay ug makatabang ang atong tuyo mao nga ang tanan nga atong giampo iyang pagadunggon ang atong tuyo dili lamang sa atong kaugalingon Lord karon kay Adbyento naman magmakugihon jud ko manimba ko kada adlaw unya inigni sa digalyo manimbag jud ko atangan jud nako ang TikTok ni Father Boltron kay nindot kayo to musayon na ba siya ana sa so atangan gito nako Lord nya doon sa ko'y intensyon di gyud ko mo biya sa misa digalyo wa gyud salangan nako apa na ako'y tuyo Lord nga unta maminyo nako na ako'y tuyo Lord nga unta akong makit-an nga asawa ubana buutan nga unta ang akong tuyo Lord nga human ining kuan karon ni sa digalyo ang akong tuyo nga makapasar ko sa teachers board exam ako unta gyud madawat nindot bago na nga pamaagi nga tuyo nato para nako dili ano man kay ang Ginoo do na kay condition mudul gani kaniya magsakripisyo gani ka siya nahibalo ng daan unsay iyang buhaton alang kanato unsay mahinungdanon nga sa imong tuyo ikaw misanong kaniya sumagod pagtawag ni Pedro og ni Andres
pagtawag ni Juan o usab ni Santiago, ang mga anak ni Zebedeo, giunsa man sila ni Kristo. Giingnan sila, sunod ka nako kay managat na tag mga tao. Silang tanan, silang upat nga gitawag sa tong Ginoo, misunod kaniya. Unya, niingon magud sila, ang akong intensyon sa akong pagsunod nga ako madato, ako mahayahay, wa gyud in town. Niingon pamanggani si Pedro ug ang iyang mga kauban, Ginoo, gihimo na namo ang tanan. Unsa may among mapaabot kanimo? Unsa may tubag ni Kristo? Ngadto kanila, niingon si Kristo, ang milo may taguanan, ang langgam, ambot asa ilang saga ni anong naman ni sud simbahan. Apan ang anak sa tao wala gani kapasilungan. Kapasilungan ra ha? Wa gid siya mingon, wa gani lunggaan. Wala gani kapasilungan. Og mingon pag yun ang atong Ginoo, ako bakaha makakaplag og usa ka tawo nga motuo kanako. So nining tura ang atong tuyo mao ang Ginoo. Magsakripisyo jud ko sa akong tuyo karon nga inigpas ko, naay madawat ko nga dako kaayong regalo kanang isud og karton niya i-wrap dayon og Christmas wrapper nya dako nga regalo. Sus, pag 25 na, pag exchanging gift, uy, kagamay man in town sa regalo nga imong nadawat. Uy, nya giputos pag yun og newspaper, dili Christmas wrapper. Kay pobre ba ya in town ang naghatag? Puspuro ra gyud in town. Kanang bak, kanang puspuro sa bak sa puspuro. Kinapon sa mga kadiri nako, ano naman kaskilid nako. Bayan is bugoy. So, maorto imong nadawat. Unya, nagyaw-yaw na ka. Ang akong giamot, ang akong Christmas gift, ang gisod nako 200. Nya kagamay ra sa akong nadawat karon. Yaw-yaw kagmayo, yaw-yaw. Ang imong tuyo di mao. Very bad. Bad ka na pangaigsoon. Sus karon, pag-abli na gyud nimo sa Christmas wrapper o sa Christmas gift, pag-abli nimo, hala gipilo-pilo man nga papel. Gipilo-pilo. Pilo yun og maayo. Uy, pag-abli nimo mga igsoon, pagbasa na ron nimo, pay to cash, butang dahil dito, 50,000 pesos only. Gipirmahan. Malipay ka, dili. Hoy, nangatog man mo, malipay mo, dili. Chiki. Pay to cash. Chiki ang gihatag sa imuha. Ayo ka ang inyong amo tagpila ra para sa Christmas gift. Tag 200, tag 100. Nya karon gitagaan kag chiki. 50,000 pesos. Sus, ato rin kag bangko. Lol, lipaya ni mo lang 50,000 pesos. Lipaya gini mo gyud. Ato kag bangko dayon. Ato dayon ka sa landbank. Pag ato gid sa landbank, pag kuan sa chiki gyud, pag feed in na gyud, pag tan-aw, mi untol. Ay wa di sud ang maong chiki. Muhila ka dili. Muhila ka dili. Muhilak mo? Mayo. Mirise. Basta nga na gani ang imong intensyon nga makadawat ka. It is better to give than thank you sa inyong tubag. Mas mayo na siya. Nya ganahan mo na dili. It is better to give than to di na maningog, ma'am. Mamara, di na gid maningog, ma'am. Kay kining tanan siguro ganahan jud ning makadawat. Maayo na lang na nga nakahatag kag 200 sa Christmas gift, nya nakadawat kag 50,000 nga chiki. Untol lang. Maayo na lang kay nakauntol pa. Hay labig wa jud kasulti. Ikatulo, mga igsoon.
nga diha sa atong kaugalingon kay duna man tay intention, duna tay motivation, ag duna tay intention sa atong kaugalingon ato ning i-modify o gamay mga kaigsuonan nga we have our good in us. Maayo nga gawi diha kanato, character. Og pinaagi ni ana mga igsuon ang atong maayong gawi, good character, maoy mo identify kanato sa pamaagi sa pagdawat nato sa atong Ginoo. Og niining tungura mga igsuon, mailhan ang atong pagkatao diha sa atong pagdawat sa Ginoo. Kaya ang good character, mauman ka na ang mupakita ka nato, mo reflect sa atong isig katao og sikin sa ta. Pasko, karon uso na naman Roy Styron amon ang nabangalan magito nako gabi nagmisa mi padung adto sa Dawis dito sa Carmen. Nindutan nila tulo sila kabuok pero nanaygon. Makamatag yun ang tagtungod bisag na maong pa sa suga kay niabot na ang nanaygon. Nakamatag yun yan naman. Tulora sila kabuok. Liar, dunay banda, dunay kumbo, o dunay po'y turutot. Kasadya ning takna, kurting sa baa, tug. Uy, kanindot niya na. O sige mo sa tagtungod. Nakitaan ginako gabi diri pikas hayag. Pag-abot sa unahan, ang nagsurod nga balay, puros nagyod, ngit-ngit. Ito nawara. Sakpan dayon. Kay ang good character, enhancing. Kana bang open. Ang grasya sa Ginoo, nidagan sa tanan. Apan unsay kulang sa atong pagkat-on sa pagpaabot sa Ginoo. Wata mo grab sa opportunity nga doon na tay mapupo sa iyang pagpaabot. Mao na maniraga nimo, dili mo magpasiga sa inyong mga suga, inyong lakan ang inyong pultahan, wa gi grasya nga musaka ni ana. Gihatod sa Ginoo ang grasya nga ang imong kaugalingon maumol diha sa iyang pag-abot. To end this short homily, let me share with you a story. It's in a Greek story, mga igsoon. Mahitungod sa usa ka sugilanon sa usa ka hari. Nga diin si Ulysses ni ngadto sa Trojan War. Ogo niya ang iyang asawa nga si Penelope uban sa iyang anak nga si Telemachus og sa iyang iro nga si Argos. Dito na niadto na ngadto si Ulysses, adto na ngadto siya. Pag adto niya ngadto sa maong lugar, nahitabo ang gitawag nato nga gira. Ogo niya napulo ka tuig nga pagpaabot, wa gyud mo abot. Mao kadto ningon dayon ang mga tao ngadto sa maong lugar sa Etaka. Mingon sila, kinahanglan na ka mamili ron og bana nga mahimong hari. Apan miingon dayon si Penelope, dili magpaabot ta sa desisyon sa mga maalamon. Mao kadto nga usa ka adlaw ni ana 10 years na gud nga pagpaabot, wa gyud moabot ang iyang bana. Karon mingon dayon, ni ay napulo ka basketball ring. Gibutang gid tunga. Kinsa kadto ang makatuhog niining napulo nga mulapos kining pana ngadto pikas bahin, maoy mahimo na kong bana. Pagkagwapar bagay di Penelope, partigyong kapaha. Mao kadto nga dihay dagang ni Atem, wa gid makahimo. Here comes ang usa ka tawo nga bulag ang usa ka mata. Gikatawaan sa tanang katawhan. Do bisag imo pa nang tuwaron, di jud ka makalusot ni ana. Mata pa lang imo wa na usara ka buok, bulhog ng daan. Barog dayon to siya. Daghang samad. Barog dayon iya dayong gitarget ang maong rings